Pagkatigong kaming tanan, uban sa Ginoo o sa among igsoon. Hangtod sa kangkuran, kini among gipangayo o pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pauray kadayon, tiyatag kaniya Ginoo. Tuturan konta sa mga anghel nga sa paraiso, sugatan konta sa mga martir, o yagong ganto sa sugat ng balaan ang pagto o tunhayan Jerusalem. O Virgen Maria, ilang po kami sa mga panulay, palabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ibigong sa dagat, danagan mo kami. Sa oras na ikamatay, palabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makakagahom sa tanan. Amahan o Anak o Espiritu Santo. Amen.